Kakaurot. Pag-hog ko kay pinaka-straight ang puwasa ko. Muna nga, pamawala lang kayo kapagaw. Pero, ano ba ng tigong ni Miligan tinupagaw-pagaw? May adlaw pa. Nga magmahay ka. Kanta na siya eh. Atong kantahan nila. O kakatuman mas gani. May adlaw pa na magpag-ukan. Wala magkamasayod sa kaluwasan. Ang adlaw karon hatuon na. Usa kita karon mualagad sa Diyos. Babara! Di ba nisaad ka nga mualagad sa kaluwasan? Ang Espiritu sa kaluoran wa may laing kaluwasan. Pusa karon ang iyang kaluwasan pa nagpadala sa atong amahan. O ibiyang niya sa pamilan ang bato sa kaluwasan. Di ba isaad ka? Di na ito ha? Nga mualagad sa kaluwasan. Ang Espiritu sa kaluoran wa may laing kaluwasan. Salamat. Wa na gyud ko sa laing kaluwasan nga gipadala sa amahan ang manlalaban nga maong Espiritu sa Tumatoro. Apa na nang gihimo karon? Gituman ba nila? Gituman ba nila ang ipagimatuon ni Presidente sa pag-meeting dito? Nga karon taknaa, di ba? Natuman ang kasulatan. O sila ba'y makatuman ni ini? Nga pasagti ang patay nga magalubong silang kabaling ubiyatay. Nalintanan no? Di pa matuon nila ni kanunay sa katapan. Apan wala nila inom dun. Sama nining lawasa karon. Dahil anniversary, ikaon si katuig. Apan sa matag tuig ani ata, nagpainom-dom karon kanunay kaniya. Aron ang pulong lagi nga iyang gibilin ka nato nga buhi. Hasta siya buhi. Buhi siya, wala siya mapatay. Ang nakita na itong lawas, patay, apan ang espiritu nga nagkikuman na itong lawas. Buhi. Walay kamatayon. Siya, di ba? Iingon ka niya sa iyong minister. Siya ang alpa o ang umila. Siya ang sinugdan o katapos. Siya ang nauna o ang naulahi. Siya ang karon o ang sauna. Apan, ganong naitabo karon. Yung sa nila pagpasipala ang ngalan sa aman. Sa dihang nagbuyon pa sa laran, di pa sipalahan. Wa pa, mahipos ang lawas, di pa sipalahan. Hantog karon nagpadayon ang pagpasipala sa anak sa tao. Wala din nila tumanan ang ipangimatuon sa espiritu ngadto kanila. Mas gipalabi nila ang butang ng mga yutan. Apan ang butang sumala sa ipangimatuon sa Lucas Kapitulo 12 versikulo 30 hangtod sa 31.
Saya ni mo Biblia mo na. Sir. Kini? Hindi ko naman sa... Okay. Hindi ka mag-ilong ko, mga ilong ko na. Ay, hindi ko kumaan kilunggo. Kinyo na nga. Ang ako pala ang kina-chila agad mo. Program ni karon. Amo kinagina-pagkita ko ba? Asa man yung 30. Okay.